Mga kapuso, subay sa atong paghandom sa Philippine Independence Day, atong makauban karong buntaga ang usa ka local historian nga head researcher usab sa Battle of Ising nga si Dr. Armando Medina. Good morning, sir. Welcome sa At Home with GMA Regional TV. Happy Independence Day. May buntag Sunday, may buntag sa tanan nga mga personal sa GMA, may buntag sa tanan Pilipino minaw karon. Sir Armando, unang-una, alang sa kasayuran sa tanan, unsa baning Battle of Ising? Ang sulod ng libro halos mga 95% sa among output sa among research. Ang purpose na mo is to spread the paragon of Filipino patriotism in Davao kay wala na masulat sa any Philippine history books throughout the country. Well, ang impact naka-inculcate tag love of country. Naka-inculcate back again, kanunay yun na namo ginasulti sa katawhan nga we are not advocating war, but we want that this battle should learn and respect the lessons of history. Muna among purpose, aron makuhaan na siya leksyon sa karong henerasyon o sa umabot nga henerasyon tungod kay mga wala man kita sa kalibutan. Dapat atong panggaon na to. Sir Armando, unsa man tong mga pagsulay ato sa pagsulat sa libro? Well, ang challenging parts nga among na-encounter kay financially walay support sa mua. This was only initiated by our family. It was headed by me. Contribution na namo na moral contribution nato sa atong community. Galisod mi sa tinuod sa mga lakaw-lakaw ug usahay maan pa may mga daotang tao kung naami sa mga far-flung areas. Mo nang among na-encounter during the research. Alright. Unsa po'y nakadasig sa imuha, sir, nga isuwat o humanon kining libro nga Battle of Ising? Ang naka-interest yun na unang-una nako pag-ayo kay sa pagpuyo ko aning lugar sa Ising, nangutanap ko bahin sa gera nga hitabo dire. Wala man gyud maka-istorya bahin sa lintungan gyud sa gera dire. Unya until such time nga nakakita mi og combatant gyud, and it inspired us a lot sa among nahibaluan nga kining Battle of Ising, there were no Americans on the battlefield or on the ground during the attack. And this was a regimental attack composed by 3 battalions from Magugpo, from New Corilla, and Kapalong or Maniki, ang old name niya. Sir, pwede ba nimo masaysay sa amua ang status o kasamtangang kahimtang karon sa mga local historians, especially kadtong mga naga-research apan walay igong pondo? Honestly speaking, wala gyud support nga pan sa local government units nato. Amo lang gyud support sa mga friends, support sa family. Ana lang gyud pero ingon nga naa may regular budget nga ginahatag ani. We're not wala mi nagagasto og kwarta sa gobyerno bahin ani. Actually, nakuha na siya na human na among mga brochures, mga flyers without the expense of the government. Karon, Sir Armando, atong ginasaulog ang Independence Day. Unsa ba ang tahas sa mga historian sa Manimo pag-abot sa pagpasabot o pag-edukar sa katawhan ilabi na atong mga kabataan mahitungod sa atong kasaysayan? Ang role mo is just to cooperate, to transfer the learnings that we have for public purposes. We should be patriotic. Manay kulang sa to ang katilingban sa karong nga panahon. Kay we are loving our country, we are protecting our country, we are protecting our people. We have only one country, Philippines, in this world. Unya, mga wala ta sa kalibutan, mupuli man gina ang mga batanon, especially ang mga millennial, no? Wala gid kayo sila masayod sila kanang wala ma-inculcate kayo silang love of country ba. Kanang giingon nato nationalism and patriotism. Murag wala kayo na sila. Pero sa akong tanaw it is not too late for the local government unit to support the essence of the Battle of Ising. Sir Armando, unsa ba ka mahinungdanon nga kitang mga Pilipino kahibalugyod sa kasaysayan sa atong nasod? To know what is happening in the present, one must study the past. Kung unsa man ta karon, kinahanglan liliw nato atong mga kagahapon. Kung dili nato hibala ng kagahapon, dili kaya ta makaangkla sa atong future. So sa giingon ako, this country needs political education.
Alright. Karong mga panahon na, sir, unsa pa ba ang kinahanglan himuon or unsa ba ang kinahanglan himuon aron mapausbawan ang atong kaalam sa kasaysayan sa Pilipinas labi na sa kabataan? Importante kayo ni kay kung wala ang battle basing, posible nahurot na ng mga tao sa northern part of Mindanao. Kunya gipang paningkamutan yun nila nga madipinsahan ang Davao ni ana. Particularly wala pay Davao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, de Oro, wala pa na sa una. Purely Davao lang na siya. Sila ang nagdipinsa ni ani, pero sa tunod wala na masulat sa any Philippine history book. If they love our country, they are going to inculcate nationalism and patriotism towards their constituents. Nyatagaan nila support unta ni siya nga ma-blow up, but the battle of Ising, we won that war without a single American on the ground, nga despite gira ni sa Amerikano gapon, puruning daog ta because we wanted to defend this country. Sir, doon na ba kay mensahe nga buot ipaabot sa publiko? Well, ang akong panawagan sa Pilipino, atong hinumduman ang panultihon ni Andres Bonifacio sa una nga God gave the country Philippines for the Filipinos and the country Spain for the Spaniards. Meaning to say, kining atong nasod ato agyon ato ni panggaon. Kay kung di nato ni panggaon, meaning to say ang Ginoo pod wala nagapangga sa tuwa. Daghang salamat, Sir Armando Medina, sa imuang oras kagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Thank you very much sa inyo sa JMA sa pag-tap sa kuha. Kini ang At Home with GMA Regional TV.